Magpagasa ta. So ang gas ron is around 124. Oh, 25 ra siya. Ato naggas ron kay naman na siya sulodaan. So hunong ra siya giya. So diri sa Canada wala tay gasoline boy, diba? As you can see with the other Filipino nga mga content creators nga magpaggas sila. Walay gasoline boy. Mano-mano ta diri guys, mano-mano. 25 ba ni? Yeah, 25. So akong kipa-load is around 50, but 25 pa yung na-charge. So 25 ra po na yung i-charge sa card. Then mapukuha na tagkapi. Let's go. Palit na tagkapi, nakapag-gas na ta. So we're good to go. Ibutan rin. So paingon sa Kananaskis Village, it's around 1 hour kapin, 1 hour and 10 minutes. And then maybe the loop later. Apple kabi. Mas dugay pa. But let's see if open sad ang road. But for now, let's go to Kananaskis Village. So guys, we're here. Oh, sugang hangin, medyo tugnaw kay unay ko ngitas kung hian diri. Muna yung problema ng mga lugar ng Canada sa giwa kay hian ba. Maikog sa gamang hian ng mga kahoy kay sabuan ka. And then tong lake nga supposed to be ang mga gian wala. Sarado. Nya dili day may kahimo sad sa loop ron from katong Provincial Park towards Provincial Park kay sarado sa ng road kay basig wa pa man tunaw mga ice dito ba lisod man gud to i-maintain sa dito wala kay maka-maintain. Yeah, but mga June 15 pa daw to mo open. Dan na taron nagbaklay na pud mi. Di na kanhi na wala mi kanhi diri nga side before, no? Tanawa na mi sa likod sa building. So una dito ra mi kutob eh. Wala mi kaabot diri. So unsa sa asas siguro ni paingon, no? For sure gutom mo na gid mi ani ron nagabot to sa kyanan. Layo gini among ginabaklay. Tung no. Wala da. Nakakita pug dak sino show them bi. Asa mo dak bi? Oh, i-show sa camera dool. Ano? Gi-open ang hands. No, nasi nakita sa dalan. Why did the fly come out? Ano na yung mga bulak daw? Ay, bunga-bunga. Unsa man ni? Tig mo na na sinyalis para di na mo snow. Uy, napamili ko yung mic diri. Nag-connect mo guna ko din sa Pocket 3. Pero karon wala na siyang nag-connect sa 5 Pro. Nindot po na siya dali ng lakaw guys eh. Mura po siya mga 1 kilometer siguro. Libot. Diri sa kuan. Na di po ka balaka ka na may simintado man ay murag mapaspas. Ano siyang palibot guys. Para makita ninyo nga mong nakita. Share na ko sa inyo ha no. Para someday if ever kung asa mo ron nyawa pa mo diri or gusto mo manhi diri na may idea. And if ever kung gatan-aw mo kung asa mo sa Philippines or something, at least makita sa ninyo what it looks like here diri sa Canada. Lahi siya nga environment for sure. Lahi sad ang ato ang life diri. Pero same ra gud. Kwarta, trabaho, renta, nana. Same ra gud. Lahi lang kay ang value sa to sa Philippines gagmay, di ba? Sweldo gagmay, but diri 1:1. Onya per hour ang sweldo. So ang plastada is that mo nang makaingon na mo madunggan nga uban ka double job inana kay dili para sa Philippines nga morning ra gyud ang trabaho ba. Naay siguro yung mga panghapon or panggabi or night shift pero dili kayo common sa tuwa. Pero diri common kayo ang mga inana nga set up. So, ayan, naarang hotel dayo. Maunang hotel, guys. Butog makita ninyo zoom na to, eh. Mo din ang entrance sa hotel. Saan naman eh? So, pagbalik ka ni, tap and hold. Here you go. Muli na siyang entrance sa hotel na nailabang-labang ka doon, may mga dalan. So dagan ni siya lapos-lapos actually nga kon kung gusto ka maglakaw-lakaw jud sa kon. But siguro kami kon ba. So
So anyways, guys, if ever no someday kay medyo lisod man taron sa Canada, kung naa mo ang nakalami jud nga maka kuan is i-aim jud ninyo maka abroad nga kuan kay we only live once and dili ninyo ma-experience ni again no ang kinabuhi. So try your best to live it to the fullest. Kung ay opportunity, grab it. And every step ng inyong himuon is mag-leads towards sa inyong goal. So kung gusto mo mag-abroad, find mo og dalan nga mag-leads toward abroad. Like for example, usually naka-anhid sa Canada ng mga Filipino nasa fast food restaurants. So ma-supervisor sila or mag-crew, something like that. So matagaan ang opportunity nga maka-anhid diri. Kaya usa na siya sa mga hiring. Then caregiver, inana. So I will never stop nga encourage mo nga mo aim jud nga maka-anhid diri. Kay mulahi ang inyong kinabuhi mo sa iyon mugaan depende on sa inyong spending for sure money, but it's way better sa Pilipinas. Kay kami nursing sa Pilipinas, grabe sweldohan ra 250 sa una per shift. Pero diri kung mag-nurse ka per hour kabay. Pindi sa lugar sa California $100 per hour. Liman ka na. Nya pila na i-convert nimo sa Pilipinas. Ang imong uska oras diri uska bulan na nimo sweldo mo ko uska bulan nimo sweldo ito. So ana aim jud mo. Aim. Tuagro dito bi. So mga na mi guys. Kaon na, hukad na ang mga bakasyonista. Balon is life, Pilipinas style. Hakot. Balutin mo. Ako kana kay mo require guys. Gipalit na ko ni sa katong kuan. Super beans, itong tag $1 wa. Jollibee. Kaya para mga tao ng usa. Jollibee. Sobrang Korean nga fried chicken. Jollibee, kulag usa yung manok ha. Bayad may pang-unom niya, bayad tagaan Wala, ng wala lima. po yung grade. Wala. Naguros karton ay wala. No, mo ay. Wala. Pistol man tong bayanan nga itangagraman dito sila. Dali. Ay, kasapot. Napapangit. This is spicy. Dili. Nahulog ng kanimura grabber sa kong fiber. Naibot. Ano di sa mga busa? Mana guys, busog na. Busog na ang mga Speaker. wala yung itik katong itik kaya na. Busog na mga turista. Turista sa Karanaskis. Ay, ito nakitan gayin na. Muna siya dire. No. Wa pa may mag-golf dire kasi siyempre. Na pa may mga snow clubhouse. Try kayo. Kupuha dire mag-golf guys. Mura pagkabalo ah. Gwapo kayo na inog ka ng kuan. Mawala na yung mga snow, mo summer or something. Gwapuha na rin noon. Kapag hindi ba dito yung mga cabin sa taas oh. Ang golf course. No. Sa Kananaskis. So balhin na lang mi. Instead nga mo pa ulit treat sa ron kaya las sign up my time. What time pa man? 130. 1:30. Okay, uli na mo. So ato sa mi Canmore. Canmore mukha. Mukha po tayo moon. Ato sa mi Canmore. So Canmore from here to Kananaskis around 40 minutes. So let's go. So guys, naabot na mi sa Canmore. Anhi mi sa Engine Bridge. Ngipas na wa. Then lakalag sa dire tanaw sa iyo pa man. So time check 2:24. It's still 2:24 sa hapon. 2:25 actually. So let's go. After ni Noah, mangita na po tag-ihian. Sige tag-ihion kay ko. Last minute nating tugnaw. Like kasi pangihi. So far, wala na pinakalayo niya nga naabtan guys. Wala na pinakalayo niya nga naatuan sa to ang Dre. Towards ito sa bridge. Baklayon pa ata. So if ever kung wanhin mo sa Engine Bridge, ang bayad is na sa among ginakuan is $2 per hour. So it's not bad.
Kapag kay ka magdugay na di pastilan, bistul wala dyan washroom. Way kahian. Shucks. So nakaihi ta guys, na yung washroom. So mo parking na diri ka ni washroom din mo rig balay-balay. Pero washroom siya, CR siya nga kanang lalum bitaw. Dili ka ng toilet dyan dito. Lasang bridge bin wala dyan lagi ni. Lain niya mo natuan. Di ba oh. Pero kani siya lain ni siya nga bridge. Diri ako ra mo tong gi-search engine bridge. Yeah, diri hindi mi gidala. Kato mo ni Agi, katong itong bridge nga daan ba. Di ni mao. Asa dagoy? Backlight na. Let's go. Nindot po siya diri. Ano siyang dool sa dalan, oh. Nice, oh. Search na mo engine bridge niya. Diri ra may gidala. Baklay sa ta. Kapo kayong mountain, guys, oh. Uy, sheesh. Look, I cannot slide on the snow. Guys, lamig ang spot, guys. Tara ding engine bridge yun, nakita na namo. So baklay gikan sa mga ikuan, baklay pa kag palayo. Paingon diri nga sa right side. Ay gopuha, guys. Grabe ni duta diri, guys. Ay gabasa dito sa bangko. Lamig ang spot diri. So, nabalik nami guys. Na nami sa kinan kay ning uli may nagdali mi kay sinuwa na tumba man siya. Nabubo yung mouse dere. Nagyan na ay mga gisi bangga sa impact kay natumba ba. Excited mo gud siya magpusing-pusing. Kalit ra siya abot sa tuyang style. But yeah, anyways, we're going home. Hindi na lang akong dangon ng vlog. Anyways, thank you sa pagkuyog sa mua. And I remember si Noah dere. And alright. Bye for now. I'll see you guys on my next video. If you guys haven't subscribed yet, please do so para updated mo sa atong future uploads. Bisaya ra ta tanan diri. Anyways, bye for now.